Okay? Padayon ta, ari na ta sa lecture 2. Tawo. Bulahan nga binuhat. Sa English pa, man, the blessed being. Una, gibuhat sa dagway sa Dios. Mao nang gitawag ka og bulahan. Kay gibuhat ka sama sa dagway sa Dios. Sa English, created in the image of God. Makita nimo na sa Genesis 1:26 ug 27. Gibuhat sa dagway ug dagway sa Dios. Created in the image and likeness of God. Mao nang bulahan ka nang naay excitement ug naay kalipay ug puno ka sa gugma sa pagkabalo nimo nga ikaw diay hinimo sa dagway sa Dios. Unya miingon ang Dios, "Buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway, ug magmando sila sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan, sa mga kahayupan sa tibuok yuta ug sa tanang binuhat nga molihok sa yuta." Busa gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway, gibuhat niya siya lalaki ug babayi. Iyang gibuhat sila. In the image of God, you are created. Okay? Anang bulahan kayo ta. Kita mo gitagaag katungod nga momando sa mga isda, sa mga langgam. Tanan nga makita nimo sa imuha nga palibot, ikaw mo gitagaag katungod and you are very blessed. Mao nang gitawag ka og bulahan kay gitagaan ka og katungod. Sa ikaduha, hari. Salmo 8:4 ug 8. Unsa ba ang tawo nga ikaw nagtagad kaniya? Ang anak sa tawo nga ikaw nagtagad kaniya? What is man that you are mindful of him? The son of man that you care for him? Sa English pa na. Kung sa Bisaya, nagtagad. Ang anak sa tao nagtagad. Nagtagad kaniya. Gibuhat mo siya ubos sa jutay kaysa langit mo ug gipurong-purungan siya sa himaya ug dungog. Sa English pa, crowned with glory and honor. Sa Bisaya, gipurong-purungan og himaya ug dungog. Mao nang you are a kingly being. Why you are a kingly being? Because you are a ruler of all the works of His hands. You put everything under His feet. Matud pa sa English. Sa Bisaya, ikaw mo'y gitagaag katungod nga momando sa tanan nga naa sa imong palibot. Mao nang you're a kingly being. You are not an ordinary person. You are an extraordinary, loved by God. And you are very blessed. Ay, gipurong-purong nga himaya og dungog. Gihimo mo siya nga pangulo sa mga binuhat sa iyang mga kamot. Gibutang mo ang tanan sa ilalom sa iyahang mga tiil. You put everything under His feet. All flocks and herds, the beasts of the field, all that swim the paths of the sea. Oh, sa English na. Pero kung ari ka diri sa Bisaya, ang tanan nga mga karnero, ug mga baka, ug ang mga mananap sa kabatagan, gibutang mo ang tanan lalom sa iya nga mga tiil. So ang mga langgam sa kalangitan ug mga isda sa dagat, ang tanan nga naglangoy sa mga alagianan sa kadagatan. Mao nang bulahan kaayo ang tao matud pa sa ikaduha. No sickness, no pain, no death. Inana ang original nga pagkahimo sa Ginoo. Joyful, peaceful, malinawon, naay katagbawan, and of course, ang Ginoo siya mao'y naghimo nimo ni anang tanan. Ikatulo diri, dili lang ka kay anak, dili lang pud ka kay gihimo sama sa dagway sa Dios. Di lang ka hari, ikatulo, anak ka. Okay, anak. Genesis 5:3. Ug sa nakadangat na si Adan og 130 ka tuig, siya nanganak og usa ka anak nga lalaki sa iyang kaugalingong dagway. Sa iyang kaugalingong dagway ug iyang gihinganlan iyang ngalan nga si Seth. Adam, he lived 130 years. He had a son in his own image and he named him Seth. Anak ka. Tanawa ani nga bersikulo. You are made in the image of God. You are sons of God. And gitagaan kaniya og dako kaayo nga pribilehiyo, Dako kayo og panalangin, bugat kaayo nga panalangin nga imuha nga nadawat. Matud pa gani sa John 1:12, kinsa katong nituo ni dawat, tagaan kaniya katungod nga mahimong anak sa Dios. Manong when you ask, siya naa, intang mangita ka, makakaplag ka, manuktok ka, ablihan ka, because you are sons of God. Kita nimo na, He is so mindful. Nagtagad siya diha nimo. Munang, lift up your heads high. Kung naa man kay mga pinagdadaanan sa kinabuhi, always remember nga bulahan ka nga klase sa pagkatao. Matod pa sa lecture 2. And Christ, Kristo, Colossians 1:15. Siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios, ang panganay sa tanang binuhat. Sa English, He is the image of the invisible God, the firstborn over all creation. Ng Christ, siya ang dagway. And who is that? Yeah, Jesus. That proves, testify Himself nga He is the Christ by His death, burial, and His resurrection. He is the image of the invisible, the exact representation of His being. And we will be like Him. He is setting an example for us to follow. Manang diri pod sa 2 Corinto 4:4, ang Dios niining panahona nagbuta sa mga hunahuna sa mga dili magtotoo aron sila dili makakita sa kahayag sa maayong balita sa himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios. The God of this age, matud pa sa English, blinded the minds of the unbelievers so they cannot see the light of the gospel that displays the glory of Christ, who is the image of God. The image of God, no? Christ, He is the invisible, the exact representation of His being. So, nagbuta, manang we will be like Christ. And anak, and kingly being, and gihimo ka sama sa dagway sa Dios. Manang, sa ikaduha nga lecture, kita kag bulahan. Ikaduha, bulahan nga binuhat. Genesis 1:28, gipanalanginan sila sa Dios. Gipanalanginan sila sa Dios ug miingon kanila, "Magmabungahon ug magmadaghan kamo. Pun-a ang yuta ug gamhi kini. Maghari kamo sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug sa tanan buhing binuhat nga nagakamang sa yuta." Bulahan ka, gipanalanginan. Be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it. Rule over the fish of the sea. Bulahan, gipanalanginan sila sa Dios. Musanay, lukpa, gamhi ninyo ang tibuok kalibutan. Panalangin. Sa Genesis 2, panalangin nga nadawat sa tao. So grabe ang panalangin nga nadawat sa tao. Dili lang kay ikaw mo gitaga katungod nga momando sa tanan nga naa dire, dili lang kay himo ka niyang anak nga nagtagad siya nimo, dili lang kay gihimo kasama sa iya nga dagway, kundi kita po nimo diya sa Genesis chapter 2 nga gitagaan po partner para dili mag-inusara. Anawa ang Ginoo, gahuna-huna gud siya unsay mga panginahanglan sa tawo. Manang nisanay, grabe ang panalangin dawat. Sa ikatulo, buhi nga binuhat, Genesis chapter 2 verse 7, ang Ginoong Dios nag-umol sa tawo gikan sa abog sa yuta ug gihuypan sa iyang ilong ginhawa sa kinabuhi ug ang tawo nahimong buhing binuhat. Okay? Nag-umol sa tawo gikan sa abog, from the dust of the ground, and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living being. Unsa man ni nga gihuypan sa ilong? Spirit. John, ba? God is spirit and His worshippers must worship in spirit and truth. So kita, not just physical, kundi naa pod tay espiritu. Manang makasimba ta niya diya sa espiritu ug sa kamatuoran. Kaya ang Diyos espiritu and gihimo ka sama sa dagway sa Dios. Ba? Gi tayhupan ang buho sa ilong, gihuypan sa iyang ilong, gininhawa sa kinabuhi. Spirit. Manang sa dihang there is death, separation from the body and the spirit, mo nang ang lawas, bisag kung saan man nimo siya kusi, sa kung saan pa nimo siya pakatawa, dili na gud, wala na gud emotions. Kaya nga naman, wala naman, nabulag naman ang iyang espiritu sa lawas. Manang kita, naa gud mga espiritu. Manang di ko ta mabuhi kung wala ang Diyos. Oh. Kay gikan man niya ang atoang nga kinabuhi. Mao nang naay kaguol, naa pod ang kalipay, naa pod ang daghang bation ang tao nga lahi sa mga binuhat. Naa kay kasing-kasing, naa pod kay huna-huna. Imagine na imong kaugalingon, lahi ka sa tanan nga mga binuhat sa Dios. Mao nang pakigsaad, mao ni ang last sa Genesis 2 verse 17. Apan ayaw kan-a ang bunga sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan. Kay sa dihang mukaon ka niini, mamatay ka gayud. You must not eat from the tree of knowledge of good and evil, for when you eat of it, you will surely die. Ang kasabutan gihatag and we are blessed. Sayunan ka, ang Dios naghatag og kasabutan sa tawo. And God is just asking for obedience. And what happened back then sa story? Mao to siya ang nahitabo. The disobedience. Okay? And ang paghisaad, ang kasabutan nga dili ka pwedeng mukaon. You are blessed to have all of these things I have created, but then only this one thing, di ka pwedeng mukaon sa kahoy nga naghatag kahibalo. Kay kung mukaon ka niini, mamatay ka. Mao na siya consequence if ever man gani nga mukaon ka. So mao, that ends our lecture 2. Thank you very much.